Good morning guys, aniya ako karon sa punong restaurant. Shout out ni Ma'am Gingging, Ma'am Elina, Ma'am Kimberly Clarus nga mao nag-abi-abi kanamo sa among pag-adto. Tubangan og sa snacks nga ilang giserve kanamo, nindot kayo, horot wala gyud nabilin. Ang punong restaurant, ang Nature Park, nagabuhi usab sila og mga kanding. Gawa sa ilahang mga recipe nga mga seafoods, ginataang bangus, crabs, alimago, sinigang nga shrimps, sinigang nga bangus, kinilaw, ug uban pa. Anaasab sila'y kanding nga ilang gipreparar, gibuhi alang sa preserve sa mga pananglit kung anay mag-order og mangita og kanding. Nakasab sila niya na kung mag-order ka og lean meat. Binin nyo ang lean meat sa kanding, usa sa good source of high quality lean protein, essential amino acids needed for health development of our body. So kung kinsa katong wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe, click the notification bell so that you will be notified once another video is uploaded. So, nindot usab na mukaon kita og lean meat sa kanding kay dako kayo kani siya og advantages necessary for growth development and building bones, building muscles, skin, and blood. Sana siya sa may kinahanglan, high protein. Our body also needs using protein to repair damaged tissues. O siguro matikdan ninyo kung kamo masamad, ang inyong samad ana siya automatic healing tungod na sa protein nga one of the source of repairing damaged wound tissues. Ang benefits of eating lean meat of goat, low in sodium helps regulating blood pressure. High in potassium regulates also in stabilizing heartbeats. So dako kayo ikatabang kung makakauntag lean meat. Okay na kayo kung ay isan sa usa ka semana makakauntag ka isa. So siguro anita sa punong restaurant makakaunta aning lean meat sa kanding kay anaman sila available nga resources. Kung ingon ta tagay ko usa ka buok nga kanding ihawa kay akong gustong kalderita sa antibuok. So ang punong restaurant makahatag sila kay anaman sila binuhi sa ilang lagwertang available. So nindot kayo. So ang lean meat uso sa kanding is a high quality, providing several important nutrients including riboflavin, iron, vitamin 12, zinc, and potassium. So usa na siya. Ang kanding uso mohatag nato og provide foods, milk, leather, valuable fertilizer that makes it possible to grow in force well. So kung dagan ka kanding, ipuno nimo na sila, maghinda na gabi ang ilahang dang, so sana sila sa good source of fertilizers nga itong magamit free of charge. Wala usab kay gasto sa kanding, kay mukaon man sila og mga sagbot nga na-available sa itong paligid. Di ba? Usa dahil nga importante ang lean meat sa kanding full of collagen. Ibaw guys, ang collagen usa ni sa number one vitamins minerals needed sa mga old-aged person like me, 40 to 50 above. Kinhangan nga mukaon sila ani because to protect yourself, balikon ako, to protect yourself against premature aging and skin sagging. O see, mahal kayo ang mga pipang gamit karon nga kung aduna na saging mo repair o you look like 15 years young, back to normal, di ba? Sana kayo, kanindot kayo. So, dako kayo ikatabang ang kanding.
So guys, kung aduna may mga bakanting nga lugar sa inyo ha, ayaw kalimti at agi og usa dako bakanting pagbuhin mo kay ang kanding karon is high demand meat in the market. Swerte kayo ang punong restaurant kaya naa sila available og dako usab sila gluti nga kabuhian niini. So bisa tong mukaon og kanding adto lang sa punong restaurant kay ana sila available line meat para sa ato ang kikinahanglan sa atong panglawas. Diba? Pwede kang mo-order, mo-tawag, mo-booking, aron maandam nila, nag-abot nimo na nakay sinugbang nga kanding, na nakay kalderitas, pwede nang kaonon. Salamat!